The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 6:19. Do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. Verse 20. But store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. Verse 21. For where your treasure is, there your heart will be also. 1 Corinthians 1:18, for the word of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. 1 Corinthians 15:58, therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your toil is not in vain in the Lord. 1 Corinthians 16:13, be on the alert, stand firm in the faith, act like men, be strong. Verse 14, let all that you do be done in love. 2 Peter 1:3-4 says, as His divine power has given to us all things that pertain to life and godliness, through the knowledge of Him who called us by glory and virtue, by which have been given to us exceedingly great and precious promises, that through these you may be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. Isaiah 40:31, but those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Galatians 5:22-25, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. And those who are Christ's have crucified the flesh with its passions and desires. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Sa dili pa kita magapadayon, sa pagtuon sa pulong sa Diyos ni nga adlaw, di kinahanglan ng atong pagpangandam sa itong kaugalingon. Let us examine ourselves kung napa ba kita'y mga sala diha sa atong kalag, kay kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. So as a routine or our standard operating procedure, gikinahanglan ng atong paggamit sa pulong sa Dios diha sa 1 John 1:9, the recovery technique or rebound technique. 1 John 1:9, again, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan. The issue you're facing is not confession of your sins, but faith on the Lord Jesus Christ. The only way to salvation is through the Lord Jesus Christ.
Diya sa John 14:6, ang pulong sa Dios nga si Jesu-Kristo nag-ingon, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Musa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nga tanan sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi, grasya nga kami buhi pa nini nga among lawas. Timailhan kini o Dios nga imong grasya nagalihok pa imong plano, nagalihok pa sa among kinabuhi. Busa salamat nini mong pagdala kanamo ning dapita na sa makausapa aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Lamdagi kami pinagi sa pagtudlo sa Espiritu Santo kanamo, bahin ining among gitun-an. Tangtang mga babag nga sa mga nauna. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga subscribers, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome once again. O ganiya pa kita magdupot sa atong tun-anan nga Latin nga pinulungan kini nga atong giuluhan og Vincit Omnia Veritas. Truth conquers all. Ang kamatuoran magabuntog sa tanan. Okay, mao kini atong giduputan karon nga pagtulunan. Ako kamong painunduman labi na sa atong mga subscribers nga dapita ang inyong mga higala, inyong mga igsuon ba, inyong mga hinigugmas kinabuhi, inyong mga higala, inyong mga silingan to avail niining atong Bible study through the YouTube nga dapita silang mga magtutuo ba sila o dili magtutuo kay kini ato ning katungdanan atong ipaambit ang mayong balita sa kaluwasan o pulong sa Dios ngadto sa mga katawhan. Apan way pugsanay, ayaw pamugos. Don't force them. It should be through their own free will. So, mao lang niya nga akong gidasig kamo nga mutuman kita sa Great Commission sa pagsangyaw to witness for Christ. Now, timan nga doon ay duha ka matang sa pagsaksi sa mga dili magtotoo. Through our lips o through our life. Either or. Okay? Mahimo atong sangyawan sila pinagi sa atong pagbatbat, pinagi sa atong ba o so we can be the mouthpiece sa Dios or pinagi sa atong kinabuhi nga makita na sa di magtutuo unsang matang ang imong gikinabuhi. The spiritual life which is a supernatural way of life nga Kristohanon nga pagi sa pagkinabuhi nga dili kasagaran. Okay? So, okay, badayon ta sa atong gibiyaan nga gisgutan kagahapon. Okay. Again, we say, we are still alive and kicking right at this very moment tungod kay ang Dios ana pa may plano sa atong kinabuhi. Ug ang iyang plano sa atong kinabuhi mao ni gi-describe nato kini the best, the highest, most fantastic plan, fabulous plan alang sa atong kinabuhi. O kining plano sa Dios gawas pa
sa atong giibat-bat nimo. This is a problem identifier, problem anticipator, problem preventor, o problem solver. Ayan na nakalimti. Problem identifier, problem anticipator, problem preventor, and problem solver. Now, ni ay pila man tuod ka klase nga mga magtotoo ning kalibutan. Pila ka klase mga tao ang buot na akong ipangutana. How many kinds of people walking on the face of this earth? Duhara. Dili man laki o bahay, kundi matang sa mga tao. Believers and unbelievers. Unya, naibaw naman ta nga dunay duha ka klaseng mga unbelievers. Kadtong itawag og ascetic nga mga matarong silang kaugalingon, mga legalistic o mo na kanang gitawag sa katilingban nga mga maayong tao, kay mga self-righteous good. Nagsunod yung mga law-abiding citizens sa pandili magtotoo. Mo na una. Ikaduhang matang sa mga dili magtotoo kadtong mga obnoxious, lascivious, kadtong mga salawayon sa katilingban. Okay? So, duha ka klase na ascetic, na lascivious. Okay? Kaning mga lascivious, mga badlungon ba sa katilingban, law-abiding citizen noon. Okay, law-abiding citizens, kini ni ang mga ascetic. Okay? Law-abiding, gisunod sila sa pamalaod sa atong gobyerno. You see? Apan kadtong ikaduhang matang sa mga dili magtotoo, mga lascivious, mga badlungon, mga masupakon sa balaod. Uban kanila mga kriminal, mga druggies, mga salawayong lungsuranon, obnoxious people. So gitawag ni sila in general bad people. Mga dautang nga tao, pan mo na duha ka klaseng mga dili magtotoo. So ari puntas mga magtotoo, doon na po duha ka klaseng magtotoo. Kadtong mga madinaugon, winners, o mga pildiro, carnal. Okay, winners kadtong mga mature, spiritually mature believers. Ang losers, mga pildi o pildiro, mao to'y mga carnal, reversionistic nga mga magtotoo. Okay? Now, so, ang mga di magtotoo, mga eternal losers. Apan ang mga magtotoo, believers, are eternal winners. Mao na nga susiha imong kaugalingon kung hay imong kama kanang may sakop ni where do you belong, katubang believers o unbelievers. Okay? Now, tingali mao manisagad nimo madungog nga mga di magtotoo, kanang mga tarungan sila mo justify ni sila, sige lang daghan man mi. Tinuod na daghan. Nga bitaw na sa Mateo 7:13-14. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow and the way is hard that leads to kanang salvation, and only few find it. Gamay ra. So where do you belong? Ang pangutan na imong kaugalingon. And how intimate are you in your relationship to God kung ikaw magtotoo na? Do you know who and what God is? Nakaila ka na bagkinsa o unsang Diyos? Kay now, kung ikaw magtotoo na,
nasayod naman ka nga ikaw luwas na, nahimo na kang anak sa Dios, a child of God, o kay natao ka naman pag-usab, you're born again, gisuluban ka naman sa iyang pagkamatarong, unsa pa, nahimo ka ng sakop sa harianong panimalay sa Dios, silyuhan ka na sa Espiritu Santo, you have been sealed, timrihan, o gawas pa niya na ang imungan gisuwat na dito sa basahon sa kanang kinabuhing wala na katapusan sa nating karniro. Already written, your name is already found written in the book of eternal life, the Lamb's book of eternal life. So, mao kini ang pipila ka mga butang na hitabo nimo sa imong paghimog desisyon, gamay o usara ka desisyon sa pagtuo kang Ginoong Kristo nga imong manluluwas. Now, human ka maluwas, sakop ka naman sa harianong panimalay sa Dios o anak ka naman sa Dios. Gimanduan na ta sa pagtuon sa iyang pulong. Kaya mo na may ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Ang unang bahin, kaluwasan, naluwas ta. Ikaduhang bahin, magtutuo din sa panahon. Believer in time. O ang mando sa Dios kanato nga aniya sa kanang panahon, believer in time, mao ang pagpatuon kanato sa iyang pulong. Okay? 2 Peter 3:18 nga grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon kini atong kalag pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw. Kay sa ato ng pagpadayon ingon nga mga Kristohanon, mga magtutuo, mga luwas, ana amantay atubangon nga langit nung away, spiritual warfare. O kini dili ni sa pakigbisog o pakig-away sa unod ug dugo, wala. It's not, we are not facing a fight nga parehag na ay unod ug dugo, dili. Kinahanglan kita mo kinahanglan kita espirituhanon pod nga mga hinagiban, armas nga atong sukol. Kaya di mga espiritu man kaning atong mga kaaway. Pila man ning major enemies nato, the world, the devil, the flesh. Ang kalibutan, dili ang kalibutan nga atong ilakaw-lakawan, ipuy-an, dili. Ang sistema ning kalibutan na sistema ni Satanas. Mga dautan, ang iyang palisego, dautan. Mo na ang atong kaaway, ang kalibutan, the world system, cosmic. Si mo ni naguna. Naunsa man nimo pag-away niya nga espiritu man na. Yang ikaduha, ang yawa. Okay? Si Satanas o yung mga demonyo atong kaaway, espiritu po. So, nanginahanglan po tag mga espirituanong armas, inagiban. O ang pulong sa Diyos ramoy, armas nga itong magamit. Why lain? Di mada sa itong mga tawhanong mga kusogod, dili. Di magsilbi. Niyang ikatulon sa may katulon itong kaaway. Atong kinaiyang makasasala. Old sin nature. Nga niya sa atong kalawasan. Niya man sa atong lawas ang kinaiyang makasasala. Old sin nature. Nga mo na magatukmod na ito sa pagbuhat ng sala. Kaya espirituhanon gyapon ka na. Hindi man makita. Mo na nga nang hinahanglan gyapon kita sa espirituhanong kanang hinagiban na nakita nimo
Unsa man nimo pakigbisog sa atong espirituhan nung kaaway kon wa kay pulong sa Dios. Kaya na bitaw na 2 Corinto 10:4, for the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds. Muna nga, therefore if any man is in Christ na, ikaw nga, anaa naman kang Ginoong Kristo, bago ka namang na tao, kinahanglan og armas sa imong gamiton nga pakigbisog, pakigharong sa atong mga kaaway nga espirituhanon. Anak, guga sa Dios. Ug ang Dios maoy tigmugna og mga mananaog. He is the author of winners. Dili niya kabubuton nga ikaw mapildihon o mapildiro, dili. God does not want believers to be defeated or kanang casualty in spiritual warfare. Dili siya buot nga kita pildi. Kinahanglan yun kanang mananaog kita. Na mao bitaw ning atong uluhan nga Vincit Omnia Veritas, kay ang kamatuoran may magabuntog sa tanan apil na ning atong espirituhanong mga kaway. You see? Diba ang Diyos is the author of winners. Muna nga sa imong pagsanong, being positive to His Word, gatuon ka sa pulong sa Diyos adlaw-adlaw, nga pagi, ug nasilsil na yun ang mga kamatuoran, mga kabubuton, mga tuyo, mga plano sa Diyos, nasilsil na nimo diha sa imong kalag, then unsa na mausab na gyud ang imong pagpananaw sa kinabuhi. Mausab kay imo namang giusab ang imong pangunahuna. Renew our mind, mo na itugon sa Dios itong bag-uhon ang atong pangunahuna gikan sa mga pangunahunang mga tawhanon, mga dautan, mga ngilad, unsa pa kana supak magyud kana sa kabubuton sa Dios. Pulihan kana sa iyang mga pangunahuna. Huwag makalupig sa mga huna-huna o tuyo, plano sa Diyos, huwag makalupig. Sa iyang mga paagi, huwag makalupig. Isaiah 55:8 and 9, timan na. Unsa may gisulti diha. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. O niya gawas pa niya na, 1 Corinthians 2:16, mao ang huna-huna ni Kristo. Kini atong ipangtunan, huna-huna ni Ginoong Kristo. Just imagine, huna-huna sa Dios imong gamiton sa imong huna-huna. Kita nimo? That is to renew our mind. Kinahanglan usabon na. Mao bitaw nang nanginahanglan kita og rehab humanta maluwas. Gikan pagutas pagka dili luwas. We came from being unbelievers, puno gini sa mga tawhanon, kalibutanon, mga dautan, mga ngilad nga mga pangunahuna. Mao na nga nanginahanglan kita rehab, mao na magtuon ta sa post-salvation epistemological rehabilitation. Rehab. Kinahanglan mo ning atong ibuhat. Tablaran ni rehab ta. Atong giusab na ni atong mga pangunahuna. Atong mga pangunahunang kalibutanon, tawhanon. Mao ni kita nimo ang Isaiah 55:8 and 9, timan nina. Ibutang na sa imong notebook, isuwat sa imong notebook. Kung labos tanan, isuwat ka na diha sa imong alimpatakan. Isil-sil na diha sa imong kardiya.
the right lobe of the mentality of our soul. Kini kung balik na punta sa pag-ingon nimo. I have said this already in the past and I will say it again. The Christian way of life is a supernatural way of life. Ang gawas pa nga supernatural way of life, it is a mental attitude life. Mental. Sa panguna-una, a system of thinking. Ayaw nagkalimti. Na mo na nga mo ni tumunggod sa pulong sa Dios. Mo man nga tunguna-una. Kini atong una-una. Kay labihan ka unsa kangilad o imong ukod ang Dios mo tan-aw sa atong nga panguna-una. Napuno na mga unsa mga gipanghimaraot gyud sa Dios. God really hates pinagi sa iyang of course righteous indignation na kung maghisko ta og wrath of God, dili kay wrath of God, that is anthropopathism. Mao na just to language of accommodation mo na ibot pasabot. Dili yung kay nasuko ang Diyos kay sala man yung pagkasuko. Sto gi-ascribe lang kini nato sa Diyos aron masabtan nato. Kana god gikan man sa hustisya sa Diyos. Kuna ay mga mga wrath of God. Okay? So mo ni ang mga punto atong gidadihan nimo. Og atong ipadayon excuse me kadtong atong gibiyaan kagahapon nga mga punto sa doktrina nga ang atong angay yung hinumduman nato nga kining prinsipyo nga study, learn, believe and apply. Kay mao man ni ang paagi nga makakamot kita sa atong tumong. Ibaw kapag unsay atong tumong, ingon nga mga Kristiyanon, our goal, ang ingon ta common goal nato mga magtotoo is spiritual maturity. Ibaw kapag unsa ni spiritual maturity, pagkamtong nga Espirituhanon. O kana maunay ang that's the stage nga ato nang maangkon ang kapasidad, katakos, capacity for life, capacity for blessings, capacity for love. So, mo na gitawag nato o capacity righteousness. Kining capacity righteousness kanang atong gisunod kining persistent intake, malahutayon nga pagtuon sa post-salvation epistemological rehabilitation. Kay ang Colosas 4 versikulo 5 nagaingon, walk in wisdom and redeem the time. Kini nga itong ibuhat. We are just redeeming the time. We are not wasting our time, but we are making the time. Because the days are evil. Dautan man yun. Naansaw man yung pag kinabuhi sa in an environment nga evil. Gikinahanglan nimo ang pag-unsa. Redeem the time. Kay mao man ang atong ipasunod sa Dios aron mulig-on gining atong paglaom, pagsalig, pagsandig, kanang pagtuo sa Dios. Ang atong relasyon ngadto kaniya maugmad pinagi sa atong pagpadayon sa pagtuon, malahutayon, makugihon, masigihon, malahutayon nga pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya ang atong gugma ngadto sa Dios, ang atong relasyon, by the way, our relationship to God is vertical. Paingon sa atas.
vertical. Apan nga itong relasyon nga to tao is horizontal, tulid. Dinhalang sa ground. Horizontal. So, mao na nga 2 Corinthians 5:17 nagaingon. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Bago na. Bago na ang tanan. Bago na imong pangunahuna, bago na imong mga batasan, imong mga pagpananaw sa kinabuhi. Bago na. Kaya kita, mga new species naman tang, mga magtotoo. O pinalain na kita. We have been set apart. The called out ones. Manibot pasabot sa simbahan. Simbahan naman ta. Kaya binalaan ta. You see, we have been sanctified. Kano sa man ta ma-sanctified? Yan itong higayon nga mihimo tag desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo. We have been sanctified. Kaya doon na may tulo ka klaseng sanctification. Inomdong ka. So, this is a review. First sanctification is positional. Ito higayon nga itong gidawat sa Kristo, atong manluluwas, ang atong posisyon, atong kahimtang na dugtong na iusan ta kang Ginoong Jesucristo hangtod o na pagkatangtang. That is positional sanctification. Unya, ang ikaduha, mao na ng experiential sanctification. Sa ibot pasabot, sa experience, sa kasinitian na nato, ingon nga mga magtotoo. Mao nang itawag og experiential sanctification. Kaya ang sanctification gud nato, ang atong pagkabinalaan is progressive. Okay? Progressive maning atong experiential sanctification. Progressive. Apan ang atong positional, kanang one time only. Kana bang imong positional sanctification, one time, nga nadugtong kang Ginoong Jesucristo hangtod. That's one time. Because salvation occurs once. Once a believer, always a believer. Once saved, always saved. Okay? Apan ang ikaduha, experiential, ang imo lang kasinatian. Adlaw-adlaw nimo pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. That's progressive. Mo na nga padayon, sige, pagtuon sa pagsasabi mo na pagbuylo. Advancing sa atong espirituhan ng pagkinabuhi. Once we continue studying God's Word, assimilating God's Word, that is the process of spiritual momentum. Manang gitawag na itong spiritual momentum. Kung naibaw na magkakonsabot sa momentum, English word man na, ang butasabot, ato nilang gihumad sa laktod nga pagbuylo. Okay? Panalo ka nang mag-drive ka, ibuylo ginani mo, aron ka makasaka ka, sa kaon ang imong ang daan. Kung mag-drive ka, ibuylo ginani mo una, aron makasutoy pagsaka. Mao po na nga itong Kristohanong kinabuhi. Kundi ka makanunayon, masigihon, malawtayon, makugihon sa iyong pagtuon sa puno sa Diyos, di ka makabuylo. Muas-os ka. Mao na ang tendency nga. Hindi ka us-os na ni mo, mamni, carnal, and then reversionist. Kasabot ka. So, kita nga mga binalaan na, pinalain na, we are supposed to remove our old selves. Ang atong uso ba sa atong kinaya magkasasala, kinahanglan na ato kanang tangtangon, hukason, o atong isulob ang bag-o nato nga pagkatao. Bag-o naman tang na tao. So aron makabot na to ang capacity righteousness.
Kay kini may atong tumong, this is our objective. The objective of every believer is to reach capacity righteousness. O kini maugmad lamang, ma-develop lamang pinagi sa judicial righteousness. Now, it is a special privilege alang ka lang mga magtutuo to avail ni ining mga spiritual assets, mga kasangkapan nga espirituhanon, aron kita makakabot niya ng capacity stage. So, gikinahanglan na ito ang rehab, post-salvation epistemological rehabilitation. So, sa ito akong iingon nimo sa Efeso 4:20-21, learning Christ, that's mantano. Hearing Christ, that's akuo. Taught in Christ, didasko. So, mo ito akong kanang patinaw nimo kagahapon. Now, so mo na nga, ipasulob na nato ang atong bag-ong pagkatao. Put on our new self. Now, new creature na ta. Dias Colosas 3:8-10, nag-ingon ka na. Put off, dili na put on, put off all these, anger, wrath, malice, etc. Di lang na ito isgutan ng uban. Basta ka na, mo ka nagipang lista, anger, wrath, malice, etc. And then, isulob na ang bagong pagkatao. Put on the new man. O kini, posible lamang, mahitabo lang kini, kanang, this is only possible by nining atong giingog post-salvation epistemological rehabilitation. See? Learning Christ, mantano. Hearing Christ, ako. Taught in Christ, didasko. Ephesians 4:20-21. So, Roma 12:2, unsay gisulti pod, be not conformed to this world, but by the be not conformed to the pattern of this world, but by renewing our mind. So, be not conformed to the pattern of this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Na kinahanglan padayon ang imong kining spiritual momentum. You see? Kita nimo? Aron makabuot nato ang pagka-sanctified gyud nga atong pasabot na binalaan ta na nakabuot na tong capacity righteousness. You see? Aron kita magakabuot nini nga binalaan, hagios sa Grigong pulong. Timan na nato nga atong kinabuhi, the life of a believer is in his mind. Na diha ang atong panginabuhi nasa atong pangunahuna. In other words, the spiritual life is what is in the believer's mental attitude. You see? Kay unsa may atong define method sa Christian way of life. It is a mental attitude life. That mental attitude which pleases the Lord. Makapahimuot sa Dios. You see? Now, ang usa ka magtotoo nga nakarnal, kanu sa man siya makarnal. O kita mga magtotoo, kanu sa man ta makarnal. Sa diha nga kita makabuhat og sala. We become carnal. Kanang pulong nga karnal, karaan man nga English word, which means, unod nun. Unod. Flesh. So, a believer who is carnal lives a life of lies, bakak,
bakak yun nga pagkinabuhi. Ug subo ang to balandungon naon nga daghan sa itong mga igsuong Kristohanon nga mao ning ilang kahimtang nang kinabuhi sila bakak nga pagkinabuhi kay naapaman panlitan ikaw bag-o nga Kristohanon naapakay gipang nga mga kanang inunta dinapanimo sa imong pagka didto pa sa relihiyon ba when you were still in religion daghan kang nadapa nga mga ginganlan nila og preconceived notions. You see, usa ini ang popular gyud dining preconceived notion nga unsay akong himatan mo po'y akong pagkamatyan. Preconceived notion na. You see, so mo na we have to renew our mind. Nakita niyo kahit na pa may nagpabilin diya mga salin sa imong pagka didto pa sa relihiyon. Kadtong imong pagkinabuhi didto pa sa relihiyon, dili pa ka magtotoo. Nagkinabuhi kag bakak nga kinabuhi. Basta? So mo na nga karon nga Kristohanon ka na, luwas ka naman, na higawas ka naman sa kanang talikala sa relihiyon, bondage from false teaching from religion. Ato na karong bantayan tong matngunan nga we have to remember the 3 R's. Hinumdum ka? Operation 3 R's. Reception, retention, sa may katulo, recall. Reception, pagdawat. Retention, pagkupot, paghupot. Okay? Paggunit. O ang recall, paghinumdum. Naunsa man yung paghinumdum sa kabutang nga ni mo dawata. Kasabot ka. So mo na nga, ang sequence yun, mudawat ka na. Reception. Ikaduha, retention, paghupot. O nga ikatulo, paghinumdum. Na mo na nga. So akong balikon nga, kung sa karnal nga magtotoo, not only lives a lie, bakak, but ignorant of the truth. Pagka-ignorante niya, pagkaburong niya sa kamatuoran. Kay kitang mga Kristohanon, mga sakop sa reanong panimalay sa Dios, mga doktrinal nga mga magtotoo, we believers should learn Christ, mantano, should hear Christ, ako, be taught in Christ, didasko, and put on the new life. Na, isulob na lagi nato ang bago na itong kinabuhi. O diman nga sa imong pagpadayon sa padayon nimo sa imong spiritual momentum, kanang kinahanglan nga magpaubos kita. We have to put ourselves under the authority of a pastor teacher. That's the extant spiritual gift niining atong panahon sa simbahan. In fact, the pastor teacher is the food preparer. Nag-andam siya sa mga putahe o pagkaon. Kaya mo man ay iyang spiritual gift. Study, teach. Study and teach. Study and teach. Study and teach. Pagtuon, pagtudlo. Pagtuon, pagtudlo. Mo na nag-una gyud katunglanan sa pastor pagtutudlo. So, balikon ako ang 2 Corintios 5:17 nga nagaingon, therefore, if any man be in Christ, ikaw nga anaan na diha kang Ginoong Kristo, ikaw bag-o nang binuhat, you are a new creature, old things are passed away. Nang labay na. Behold, all things are become new. Ang tanan nga bag-o na.
So we have to learn doctrine before thinking doctrine. Gusto? So, mani mo pag-unahunag doktrina kung huwag kay pagtuon sa doktrina. Mani, this is a challenge kanatong mga magtotoo. Nga dili kita makakabot sa atong tumong spiritual maturity kung dili kita magmalahotayon, makugihon, masigihon, kanang mahigugmaon, mainiton, unsa pa mga atong magamit ng mga pulong. Dili ta makakabot sa atong espirituanong tumong kay waman maubita ng subo lagi palandungon nga daghan sa itong mga igsuon nga negatibo, wa sa gana, way kainit, way kaikag, way pagpanumbaling, way ikagahin nga panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kung imo na nang dapiton, may lagadi ko lugar na, busy ko kayo. Kamura. You see? Now, muna, produkto na po sila sa ilang desisyon. Ilang man ang desisyon. Gusto? Ayaw na nakalinti. That is my favorite slogan. Motto, inunta. Man is a product of his decision. Mana nga, dimana na nga ang Christian way of life is a supernatural way of life. O kay kini supernatural way of life man, kini nang ginahanglan og supernatural way of execution. And part of this kind of life is the capacity for life. Capacity to live a life pleasing to God. Unsaon? By, executing pagtuman sa Christian way of life. Pagpuyo diya sa dapit nga may gahom sa Dios, the power sphere of the operational divine sphere nga fulfilling the protocol plan of God. Now, kay karon kung panahon na bagang duot sa katawhan including believers without doctrine, wa gyoy katakos sa pagkinabuhi. Wala. You know why? Tungod kay daghan ng mga influences. Unsa man himplo nini. Ana. Internet, social media, YouTube, of course. Ang YouTube, it can be beneficial or it can be detrimental. You see? So, mo ni ang mga influences. Social media, Instagram, Facebook, etc. In general, social media. O niining maong media, unsa man gyud empasiya niini? Ibaw ka kung sa empasiya ni social media? It is yourself and people. Basta? It is me, mine, I, myself. And if this is so, then you for sure will never be able to have capacity for life. No, bitaw nang na sila ginganlan nilang selfie. Selfie, self. You see? Kaugalingon. Now, you see, most causes of personal problems, ibaw kag unsa sa mga hinungdan sa mga personal nga mga suliran sa kinabuhi, is our making bad and wrong decisions. Na mo na, usa na, kahinungdan nga no nga unsa. Natay mga suliran, gumikan sa pagbuhat ng mga sayop, dautan nga mga desisyon. And the only way to avoid making bad and wrong decisions, unsa, is to learn the truth. Kasabot ka? Maura na. Aron makalikay ka nining paghimong mga dautan, sayop,
di maayo nga mga desisyon, is to learn the truth. Mao ni nga itong gibuhat. To learn Bible doctrine. And eventually, be able to reach the stage of capacity for life. Katako sa pagkinabuhi. Di man nga kita mga magtutuo, bag-o na tang mga binuhat. Segundo Corinto 5:17. A believer is a new creature. As a new creature, he has new mental attitude. Bago na siyang pangunauna. New viewpoints. Bago na. Diyos no nang iyang mga pangunauna. New way of life. In short, a new life. Kasabot ka? Apan kini dili matinuod kun wa kay pagtuon, pagkat-on, pagtuo, paghigugma, kanang gamit sa pulong sa Dios, wala. It is one thing to study God's Word, but it's another thing to apply the Word of God. So mo na, bag-o na tag kinabuhi, unta. Ano yung nuntok unta kaya naman lang tayo kabubuton. It's a matter of choice. Mo na nga, that is being born again. Bagong natao pag-usap. O kini nga itong pagtuo is developed, pinagi sa Roma 10:17 nga naging faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Niyan nga itong ibuhat. Nagpaminaw kita, nagpatalinghog ta, nagasabot ta, nagkakat-on ta sa pulong sa Dios. Di lang kay ipaslusot na spigadunggan. Isil-sil lagi mo ni nga itong method of kanang studying God's Word. Sinil-silay, inculcation method. Balik-balik. Lahang to, di na gano'n mo makalimtan. Ang tuyo, good nga gibalik-balik nga to, dili kay may numduman, dili. Aron di na makalimtan. Kasabot ka. So, being born again, balik ta. Being born again is a grace process. Proseso kini pa maagi kini sa grasya. Nga watay ang hayani ini, we do not deserve it. We do not work for it and we do not earn it. Kay grasya. Numdong ka sa definition sa akong amigong pastor. God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. Grace. Mauna. Timan ini mga punto nga itong idani mo nga sa diha ngang usa ka tao mahimo nga magtotoo. Once he becomes a believer, he immediately, diha, mutunob na siya. He's going to step into a full-scale battle, spiritual war. Di pa dugay akong bat-bat ni mo ni. So, matubang tao, mga kaaway, kalibutan, ang mga sistema nini, ang yawa, si Satanas ug iyang mga demonyo, ug ang unod, old sin nature. May hinungdan nga kitang mga magtutuo ng ginahanglan sa pagtuon sa pulong sa Diyos consistently, persistently, regularly, meaning on a daily basis. Nga naman. Because lagi nga kining full-scale battle is waged not only on a daily basis but on a moment by moment gyud nga basis. Kasabot ka. Mao na nga aron ma-conform ta to the kanang ma-renew ang atong mind but not conform to the pattern of this world. Roma 12:2. Isuat pa na ni mo si munot mo. Romans 12:2. Be not conformed to the pattern of this world, but by the renewing of our mind.
Sa diha nga usa ka magtotoo persists diha sa iyang espirituhanong pagbuylo, he will eventually learn God's will. Yes. Sa tanton niyang tuon, hala, sige, magkugihon. Kanang he keeps on keeping on spiritual momentum. Persistent, consistent. Eventually, he is going to learn God's will. Unsa man tong inundong ka tong VOG, viewpoint will of God, operational will of God, o geographical will of God. Review gyapon eh. Viewpoint will of God answers the question, what does God want me to think? Operational will of God answers the question, what does God want me to do? O ang geographical will answers the question, where does God want me to be? Muna, eventually, iyan yung magatunan. O kanang mental attitude niya ng maong magtotoo, maanam o kaugmad spiritually. So, he would eventually know how to be in the right place, at the right time, with the right attitude. Namdong ka, Operation PTA. Ato ni padayon ugma. Atong hisgutan panigdugang kini mga butanga. Okay? Ayaw si Piat sa kanang sumpay nini. Pag masubayon nining atong tunanan nga mainungdanon kayo sa atong kinabuhing Kristohanon aron sa ingon niya na maklaro nato nga tinuod yun ang kamatuoran magabuntog sa tanan. Vincit Omnia Veritas. Magampo ta. Amahan na mong langit nun. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ni among pagpagingambitay sa imong mga pulong. Pinagi sa pagahom ka na mo sa Espiritu Santo, pagtudlo ka na mo sa iyang kamaturan. Mani kami sa pagbuwag ng adlaw, kaya kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik din ni ugma. Ron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.